Mitambong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpanghatag og assistance sa Zamboanga City karong adlaw. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, gipangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-apod-apod o presidential assistance alang sa mga mag-uuma, mananagat lakip mga pamilya niini nga naapektuhan sa El Niño sa Region 9 nga gipaygayon sa Zamboanga City. Anas sa kapin 58 million pesos nga cash assistance ang gipangapod-apod ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. alang sa mga mag-uuma, mananagat lakip mga kabanay niini nga apektado sa El Niño sa Region 9. Gipaygayon ang ceremonial turnover niini sa Universidad de Zamboanga Summit Center sa Zamboanga City kung asa sab gipaygayon ang pagpangapod-apod ug cash assistance ang DSWD ngadto sa 10,000 beneficiaries ubos sa IX program. Ana sa 3,381 nga mga benepisyaryo ang nakatakdang makadawat sa maong cash assistance. Samtang sumala sa Task Force El Niño, bisan pa may adunay na sinating El Niño sa nasod, paigog gihapon ang food supply sama sa bugas hangtod the third quarter ning tuiga. Ginabantayan sab sa DA o DTI ang mga negosyante nga nagpatuyang sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Ilabi na sa 270 ka mga lugar sa nasod nga gipaubos na sa state of calamity gumikan sa danyo sa agrikultura ug water crisis gumikan sa El Niño. Sara, matud ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang Region 9 ang unang nakadawat sa maong assistance, sanglit appeal ang Region 9 sa unang naapektuhan sa El Niño. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.